sa kaluwasan. Yes, kaluwasan. Kung ganina gisgutan sa atong igsoon, ang purgatorio, alang o pag-ampo alang yatong mga nangamatay, karon ng atong pag-isgutan alang kanatong mga buhi. Kay karon, doon na kita chance na makadungog sa pagtulunan alang sa kaluwasan, alang nga kita nga buhi. Doon na pa kita chance na maluwas kay buhi pamanta. Now, busa, kung dula kano'y balunggan, panatihang hingon sa Espiritu sa simbahan. Pinadalag dos Diyos. O mga igsoon, ang atong pagtuo, isip usa ka kapito, unta ato pinibutngan o etotan sa ato pa, ang atong pagtuo, kinahanglan nga ato kinintun-an. Sa ato pa, pagtuo plus M equals pagtuon. Kay mga laglag ang katawhan sa Dios tungod sa kakulang sa kahibalo. Oseas 4:6. Kini nagpasabot nga tungod sa atong kakulang sa kahibalo ug wala nato pagtuon o pangpangilabot sa atong pagtuo, maimpiyerno kita kung dili nato kini tun-an o dili nato kini ikinabuhi. Pag dili naman ta magtuon mga igsoon, possibly na makadungog kita sa mga wali, sa mga dili katoliko nga mahiluan ang atong pagtuo, nga mahiluan dahil ta nga mudawat dahil ta niining pangutana nga mutuo lang ka ni Jesus, maluwas na ka. May na ang may luan tana. Kaya nga ito bilang gisgutan karon is mahitungod sa kaluwasan. Now, maghatag ako usa ka bugat nga pangutana. Isip usa ka katoliko, mangutana sa ako ninyo o hinaot na inyo ning hinumduman. Pagtuo lang ba ni Jesus, maluwas na ka? Atong balikon, kung mutuo lang ba kita ni Kristo, maluwas na kita. Directly, tungod sa pagtuo, 100% maluwas na ba kita? Huwag ato kining tubagon. Sabihin pa nato kining tubagon, tagaan sa kamunamo o nako, o mga bersikulo sa Biblia, na ginabasa nila, aron nga pagpangilad, aron nga nahiluan ang atong pagtuo. O mao kini ang mga bersikulo, o mga basahon. Una sa kita sa Roma 3:10. Mga igsoon, wala gyud tayong mataron. Roma 3:10, wala gyud tayong mataron. So natod nila, wala gyud tayong mataron. Yes, wala tayong mataron, kay kitang tanan makasasala man. Apan dili kita makapuot sa Dios kung dunay mga tao nga iyang gipakamatarong, sama ni Maria, sama ni Jeremiah, sama ni Enoch. Gipamataran sila sa Diyos tungod sa mga buluhaton alang sa kaluwasan. For example, sa mga Mary, gipangamatarang siya sa Ginoo tungod kay siya man ang magdala kang Kristo nga may maghatag natog kaluwasan. Now, ang atubag sa atong mga igsoon nga mga dili katoliko sa ilang mga basihan nga gigugma gayud sa Dios ang kalibutan. Ug tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga si bisan kinsa maturo kaniya dili malaglag or maluwas. So kung sa English pa, John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. So natong panila sa John 3:16, nabutang dira na kung mutulang daw ka ni Jesus as your Lord and Savior, dawaton lang siya nino isip imong personal nga manuluwas, directly maluwas na dagud ka 100%. Tinuod ba na kung mutulang lang ka ni Jesus o pinaagi lang sa pagtuo, maluwas na ka directly 100%? Now, sa lain bahin, kining sa mga buhat 4:12. Ang kaluwasan, makaplagan lamang
makaplagan lamang diha kaniya kay dinhi sa kalibutan wala na laing ngalang nga mao'y makaluwas kanato. Buhat 4:12. Kini nagpasabot daw nga kung dawaton lang nato si Jesus as our Lord and Savior, maluwas na kita. Og lastly, kanina sa Efeso 2:8-9, kay pinaagi sa grasya, kamon nga luwas, pinaagi sa pagtuo, dili kinigikan sa inyong mga binuhatan, aron walay makapanghandog. So, ang kaluwasan daw, grasya sa Diyos. O dili daw gikinahanglan ang maayong buhat. Kagrasya man daw ang kaluwasan. Na kining mga upat ka mga bersikulo, ato kining tubagon, kung tinuod ba yun, nga kung mutuo lang ka ni Jesus, and you accept Him as your Lord and Savior, maluwas na ka. Tinuod ba? Now, ato kining tubagon. Apan, kung kita mutuo, igo na bagyod, nga nag-ingon lang ug ako nituo. Dili igo ang pagtuo lamang mga igsoon. Tinan matod pa ni Santiago sa Santiago 2:17. Mga igsoon, unsay kapuslanan kuno mo sa katawingon nga siya may pagtuo apan walay maayong binuhatang. Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayud. Unsa daw? Matod pa sa Santiago 2:17. Mga igsuon, unsay kapuslanan kuno mo sa katawingon nga siya may pagtuo apan walay maayong binuhatan. Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayud. Sa ato pa, ang pagtuo rin ay directly, dili gyud makaluwas sa tao. Ang dili, ang pagtuo nagkinahanglan og kooperasyon. Kinahanglan nga dunay maayong binuhatan, maayong binuhatan nga pinasikad sa gugma. Kaya ang tunood nga nagsunod sa Ginoo, ang tunood na higugma, nasunod man sa iyang mga sugo. Ug naakini sa Mateo 19:17. Yes. Now, sa laing bawin sa Santiago 2:14, ang pagtuo nga walay binuhatan kini patay. Sa ato pang pagtuo di ay kung dili kini butngan og maayong binuhatan, patay kini. Sa ato pa wala kini pulos. Kung ang pagtuo nimo wala ninyo gibutngan og maayong binuhatan. Tinani mga igsoon nga bisan ang nawa nagtuo nga dunay Ginoo apan nagkurog sa kahadlok. Naapin sa Santiago 2:20. Paunahan. Now, atong balikon nga ang pagtuo nga walay maayong binuhatan, patay. Kini nagpasabot nga ang kaluwasan di ay mga igsoon, nagkinahanglan og kooperasyon. Kinahanglan og kooperasyon. Kinahanglan nga maka-operate kita aron nga maangko nato ang tinuod nga kaluwasan. Now, ato batong balikan ang question nato ganina nga pagtuo lang ba maluwas na ka? Dili tinuod igsoon. Nga kung matuo lang ka, maluwas na ka. Kaya sa matod pa ni Santiago ganina nga ang pagtuo nga walay maayong binuhatan, dili gayud makaluwas ka nato. Now, kani ang kaluwasan, grasya sa Ginoo. Yes, tinuod nga ang kaluwasan grasya sa Ginoo. Wala ni gisupak sa sindahang Katoliko. In fact, pagtulin-ani sa sindahan nga ang kaluwasan, grasya sa Ginoo. Tinuod na kinigrasya sa Ginoo. Yes. Pero kining grasya, wala nagpasagot, ito naggrasya ang kaluwasan, dili na ka magtinarong sa inyong kinabuhi. Dili na ka nasunod sa kabubuton sa Ginoo. Kinahanglan man nga masunod ka, kaya apil man na siya sa ang sa kaluwasan.
Yes, ang kaluwasan, grasya sa Ginoo. Tunood na grasya kini sa Ginoo. Karon, atong paghisgutan ang pito kaang-ang sa kaluwasan. Ang pito kaang-ang sa kaluwasan. Dali na, atong gipangutan ko kamo na pagtuo lang ba maluwas na. So ang atong tubaganina, dili makaluwas kaniyo ang pagtuo. Kundi kinahanglan nga bunay na ayong binuhatan. Santiago 2:17. Apan, ang pagtuo mga igsoon, gikinahanglan siya sa kaluwasan. Gikinahanglan siya sa kaluwasan. Pero dili directly nga pagtuo lang insigiba, maluwas na ka. Pero gikinahanglan siya. Yes. O natin sa mga Hebreo 11, 1:6. Ang kahulugan sa pagtuo, mao nga, may kasigarduhan kita sa mga butang na atong ginaunan nga dili nakita. Kay walay makapahingot sa Dios, kundi pinaagi sa pagtuo, kaya mabuwang sa Dios, kinahanglan diyon nga mutuo nga adunay Dios o bantihan niya ang nangita kaniya. So gikinahanglan di alang pagtuo. Kung tunood kita nga nagtuo, kung gusto kita masunod sa Ginoo, kinahanglan nga duna kita'y pagtuo nga dunay Ginoo. Kung may naghatag natin kaluwasan. Ikaduha, mao ang paghinulsol. Nganong apunan ang paghinulsol sa kaluwasan? Kay tunay kitang mga tao, naman kadiri sa kalibutan, kaninaw man kitang makasala. Ikinahanglan ang paghinulsol. Aron nga kita may dangat sa gingharian sa langit. Nga, so, inong panato ganina, nga nang dili directly nga 100% na matuwa ni Jesus maluwas na kita. Tungod kay, makasala pa lang kita. O pinaagi sa atong mga sala, kung dili kita maghinulso, mga impyerno gita. Sabit nagmadili ta maghinulso nga tinuoray. Kamatod pa sa Lucas 13:1-5. Summary. Sultihan ko kamo, kung dili ka na maghinulso, ug mabiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan, sama kanila. Unsa daw? Mga matay kita, usab, sama kanila. So kung dili di ay kita mag-imulsol sa atong mga sala, mga impyerno, gayon kita. That's why nga ang pag-imulsol ato siya sa ang sa kaluwasan. Now, ang ikatulo, mao ang pagtuman sa sugo. Nang gitubahan man ang pagtuman sa sugo. Pinatod pa sa Mateo 19:17. Si Jesus natubang, nganong nangatana ka man kanako, kung unsa ang naayon, usaray naayon, ang Diyos naman. Tumana ang mga sugo, ug buot ka, masulod sa kinabuhi. So kung gusto dahil ka, nga malangit, mga igsoon, inahanglan nga masunod kita sa sugo sa Ginoo, pinaagi sa simbahan nga iyang gitukod nga mao ang Katoliko. Kay kung tunood kita nga nagugma sa Ginoo, Juan 14:15, tumanan ninyo ang akong mga sugo. Unsa ba? Kung nagugma kayo kanako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. So, kung gusto dahil kita maangkon ang kinabuhing walang katapusan, matod pa ni Kristo, na tumana ang mga sugo kung buot ka masulod sa kinabuhi. Usawan 14:15, kung nagugma kayo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Nalanggi ang ano kay nandun yun atong Ebanghelyo, nga ringon na Ginoo, dili ang tanan na dili ang tanan nagtuo kanako magasunod sa gingharian sa langit, kung dili kadto lamang nagtuman sa akong mga sugo. So dili di ang tanan nga nagtuo sa Ginoo maluwas, kung dili kadto lamang nagsunod sa iyang mga sugo. Mao ang ikaupat, mao ang
pagkinabuhi sa grasya. Ngano nga po man ang pagkinabuhi sa grasya? Atong balik-balikon, tungod kay kanuman man kita makasala. Kining grasya, nagihapag sa Ginoo kanato, mawala bala ni nato, kung dili kita maghinulsol. So, kinala nga bawaton nato ang sacrament of confession o sacrament of reconciliation o ang pagpangampisay. Aron nga, kini ang grasya sa Ginoo makasunod sa atong kasing-kasing. Nasa Ezekiel 36, versikulo 26-27. Gawas ko ng Espiritu sa Ginoo, ikasunod sa atong kalag, dili kita makatunan sa sugo. So, unsaon nato aron nga magkinabuhi kita sa grasya? Una, kung makasala kita, kinahanglan, labi na kung dagko kaya nga itong mga sala, mag-imensil kita. Nidayon kita sa pari, o dawaton nato ang sakramento sa pagpanumpusan. O mag-imensil kita nga tinuoray. Kaya kung dili kita mag-imensil nga tinuoray, o kung dili kita mag-imensil, kinang grasya sa Diyos, posible nga nawala ka nato. O dili hinayon kita makapagkinabuhi sa grasya. O nawala ang sanctifying grace ka nato. Sanctifying grace ka nato. Kung dili nato kini pag-anusulan, o dili nato dawaton ang sakramento sa pagpangampusan. That's why, na-appeal ang pagkinabuhi sa grasya sa pito ang mao ang ikaupat na ang. Ang ikalima, mao ang pagpasakop sa tinuod na simbahan. Nga nataha nga, apil lang yun ang pagpasakop sa tinuod na simbahan. Apil yun ang pagpasakop sa tinuod na simbahan. Kailangan yung mga simbahan na dili tinuod, na nanudlo o mga bakak. Sama niya itong ganina, nga kamatulang ba ka ng Jesus maluwas na ka, nga dili manamo ang gipudlo sa Ginoo, dili manamo ang gipudlo sa mga apostolos. So asa nga itadapit mo doon, aron nga makaanggon kita o makaanggon kita kaluwasan dili sa simbahan. Kaya ang simbahan mao man ang haligi o sukaranan sa kamatuoran. Una Timoteo 3:15. O sa Efesos 5:23-24. Kayang dana mo ang ulo sa iyong asawa, ingon na si Kristo may ulo sa simbahan, o si Kristo mismo ang manumuya sa simbahan na mao ang iyang lawas. So gikinahanglan usab nga magpasakop kita sa tinuod nga simbahan, dili lang tungod kay naa dili ang kamatuoran, kundi kay kini nga simbahan gitutud man sa atong Ginoo, dili gini magtudlo og mga bakak, kay gitutud man sa Ginoo. Panyakay ang lawas niya mao man ang simbahan, nga siya man ang ulo, sa ato pa siya ang founder, siya ang nagtukod. Dili pwede na ang lawas niya na mao ang simbahan nga mao kita mahibulag sa iyang mahibulag kaniya. Sama ra nga kung dili niyo masundon ang dili ka magsunod sa simbahan, wala o sa ginag na sunod ang leader na mao si Jesus na mao nagtukod sa simbahan. Wala na baglawas ang giputlan og ulo, nga magmatalakaw na lang ka nga putol ang iyong ulo. So kinahanglan jud na kitang mga tao wala man panamugos, wala na to sila gipugos nga mabalik sila sa Katoliko, wala man na to sila gipugos nga mabalihin sila. Pero nangunawag ko sa inyo ha, nga in order for us to find the truth, please establish ninyo ang kasaysayan, establish ninyo ang mga pagtulunan sa unang mga Kristiyano, o dito mo makabalo kung unsa gyud o kinsa gyud ang tinuod nga simbahan. Amen. Unsa daw ang pasakop sa tinuod nga iglesia? Kay nadiri ang tinuod nga pagtuunan nga magtudlo nato sa tinuod nga kaluwasan. Ikaw mao ang pagsangaw o ang pagpaambot. Mao niya ang atong gibuhat dinhi. Nagpaambot kita ay nga si bisan kinsa nga naminaw o nanati maluwas usab. Kay ana bilang Ginoo sa 1 Timoteo 2:14 na gusto siya nga ang tanang tao maluwas. So tanang tao, apil itong mga dili Katoliko, apil usab ang mga Katoliko. Kaya ang kaluwas na dili naman para natong mga Katoliko, apil usab niya itong mga dili Katoliko.
ingon man usab niadtong mga tawo nga wala pagid nakadungog sa pulong sa Ginoo, na kinahanglan usab nga maluwas o makabalo sa kaluwasan. Aron nga sila usab maluwas. Mao man ang magibuhat diri nagsangyaw sa maayong balita. Kanatod pa sa 1:4 verso ngadto sa 16. Padayon sa pagtudlo sa pulong sa Dios, paningkabuti sa paggamit sa imong mga gasa, ug bantawi ang imong kinabuhi, ang imong kasinatian, ug pagpanunlo, maoy makaluwas kanimo ug sa manunaw. Ang ikapito nga ang sa kaluwasan, mas pinakalas nga ang sa kaluwasan, mao ang paglahutay. Nga nang kinahanglan man ang paglahutay, kasantang buhi pa kita, naghantang mga challenges, naghantang mga obstacles, naghantang mga temptations, na maoy makawagtang sa atong kaluwasan kanato. Mao na, napili tinuod, na kumutuo ng kani Jesus, directly 100% luwas na ka. Kaya kinahanglan man ang paglahutay. Atong balikon, kay natod pa sa Mateo 24:13. Apan ang maluwas ug magpadayon hangtod sa katapusan. Unsa daw? Kadtulanan naglahutay hangtod sa katapusan ang maluwas. So ang katulad ng maluwas, katong naglahutay hangtod sa katapusan. Mani sa Filipos 2:12. Busa mga hinigod na. Kung nagmasinagpanin man kamo kanako, sabihan, uban pa ako kaninyo. Naripagaling na ayo, na nagmasinagpanin kamo kanako. Karon nga layo na ako kaninyo. Padayon kamo sa pagpaningkamot uban sa kahadlok o pagtawad aron sa paghimpit sa inyong kaluwasan. So kung tinuod pa unta, nga mututa ni Jesus as our Lord and Savior, we accept Him as our Savior, as our God, as our personal nga manluluwas. Kung tinuod pa ita, dili na unta, wala na unta, giingnan ni San Pablo nga maglahutan aron sa paghimpit sa atong kaluwasan. Dito nahanglan ang paglahutan aron pag-ampon sa kaluwasan mga igsoon atong balik-balikon tungod kay kanunay pagitang makasala. Kudla sa atong mga sala o sa atong kahuyang, kung dili kita maghinulsol o dili nato kinihutan hangtod sa katapusan, dili kita maluwas. Kung dili mga impil na kita, kung ang atong mga sala o ang atong kahuyang, dili nato paghinulsulan o dili nato pagakusgan ang atong mga pagtuo. Magsay mga igsoon, ang paglahutay di kinahanglan sa kaluwasan, dili tinuod nga kumutuo ng kani Jesus 100% luwas na ka. Kabunay paglahutay aron maangkon nimo ang tinuod nga kaluwasan. Ang Katoliko na nasayod sa iyong pagtuo, magbabiling kini bisan ibtan pa siya dugo. Alleluia, alleluia, dalay ko ng Diyos, Viva Villa Cristo. Okay, salamat kayo Sister Angel sa imong maanindot nga tema may tungod sa kaluwasan. So importante gid mga igsoon nga dili lang di ay kita mutuo lang kinahanglan dunay buhat. Kay kung atong basahon diya sa panudlo sa simbahan nga Catechism of the Catholic Church 1815 nga kinahanglan gyud mag-uban kining duha. Ang imo pagtuo sa Dios inubanan sa mayong buhat. Kay kung uyon ta nga tungo lang kita, luwas na ta. So, karon pangutana, ang yawa, mituo man o Ginoo. Pero ang yawa, di man nakabalong buhat umayo. Buhat basabton mga igsoon nga ang yawa, luwas gyapon tong yawa. Muna nga, di gid ego ang pagtuo lamang. Kinahanglan mag-uban kining duha mga igsoon. Ang imo pagtuo o inubanan sa mayong buhat. Karon, asa may maluwas? Ang mituo, way buhat, o ang naibuhat, o na way pagtuo. Parehas na sila mga igsoon nga, di sila maluwas. Kinahanglan mag-uban ang duha, ang pagtuo inubanan sa mayong buhat. Unya sa pito kaang-ang sa kaluwasan nga gisaysay sa to igsoon, naiusa sa
ang nito nga katong niingon niya nga magpasakop kita sa simbahan. So importante gid ay nga magpasakop tungod kay ang simbahan nga tinungkod sa tungdong si Kristo naa dinhi ang fullness of truth. So makasiguro gid kita kung kita nagtinuha sa tinud-anay nga kaluwasan. So wala ko nag-ingon nga required gid mo nga mo kuan, pero ang amo dire is aron lang nga makapadayag mi sa pulong pamasin nga maabli ang inyong mga huna-huna o aron kamo pinaagi sa gahom sa balaang Espiritu Santo kamo moanid basin puhon kamo na pud ang magwali dinhi sa ayo atubangan. So daghang salamat mga igsoon. So So, ano ba ito yung dugang mo pa ang bitid sa'yo? May tungod kay Birhen Maria. At tutawagan si Sis Marilyn, siyang papandit. Uman ako mamaya dora kay Sansa. Tuman ko nimo. Nagtuman ko sa imuha nga ikaw mo kuan ni Mama Mary. Mo batbat. Angay good. inahan ta Maing hapon ka natong tanan. Ako mata na lagi ta. Ato bisa lubong ni papa mama o Ang tiba nga kasdutan karong panahon na karong udto ka mao ang Birhen Maria. Kay sa simbahan, luna man ni siya upat ka dugma, ani si Birhen Maria. Usa sa dugma niya mao niya ginahan sa Dios. Ang uban dili kay makadawat niini nganong gitawag siya ginahan sa Dios. Apan kaming Katoliko, amo ang giila nga si Birhen Maria inahan sa Dios. Gitawag kini siya og Theotokos kon the bearer of God. Siya ang nagdala sa Dios. Ang uban atong mga igsoon, di naman doon siya mudawat niini. Matod pa nila nga naunsa man pag-unsa ako no, nga nung si Kristo nahimo mang anak ni Maria. Una pa ba di ay kuno si Maria. Naghataka kayo ang kalibog sa nagkalain-lain na ito mga naglibog pa kayo ito mga kaisunan, may tungod ni Birhen Maria nga ningon sila nganong si Maria inahan sa Dios. Kinira gid siya ilang kalibugan. Pero kami Katoliko, ang dami sa kanunay manalipod nga si Birhen Maria inahan gid sa Dios. Nga naman, tungod kay si Kristo, ang pagtulunan sa Iglesia Katolika, si Kristo dunay duha ka kinaiya, ang pagkatinuod nga Dios o ang pagkatinuod nga tao. Busa kitang mga Katoliko ato ning timan-an nga si Kristo dunay duha ka kinaiya, ang pagkatinuod nga Dios o ang pagkatinuod nga tao. Sa pagka-Diyos ni Kristo, naturalmente, wala gid siya sinugdanan o walay katapusan. Kay Diyos man siya, wala siya sinugdanan o wala siya katapusan. Mao nga na sa Juan 1:1 nga sa wala pa ang bisan unsa, ang pulong diha na. Ang pulong kauban sa Diyos o ang pulong Diyos. So klaro kayo ha? Nga ang pulong Diyos. Kinsa man yung pulong nga mga Diyos? Nga sa Juan 1:14, ang pulong nagpakatao man o puyo uban ka nato. So kinsa man ang pulong nagpakatao nga ni puyo ka nato. Wala bilain o dili malalis nga si Kristo jud ang nipuyo uban ka nato. Mo nga atong timan-an pa kayo nga duha bilang kinaiya ni Kristo ang pagka-Dios ug ang pagkatao. Unya siya ni puyo uban ka nato, tipon uban ka nato. Unya si San Pablo na nag-aradaan matod pa niya apan sa pag-abot sa hustong panahon ipadala sa Diyos ang iyang bugtong anak o ipanganak sa tawhanong ilahan. Klaro kayo nga pag-estuya, ipadala niya ang iyang bugtong anak o ipanganak sa tawhanon nga ilahan. Ang pangutana, kinsa man ni babayhana nga dito ipadala sa Diyos ang iyang anak na wala pa siya gihulog gikan sa langit. Matay pa ni San Pablo, ipadala pa siya pinaagi sa tawhanon nga inahan. Mao nga si Propeta Isaias narag-an na siya daan. Matod pa ni Propeta Isaias, busa ang Ginoo gayud mohatag kini magtimaan o kini mga usa ka batan-ong dalaga manangkon og mga anak o usa ka batang lalaki o ganlan siya kimayon. Dili gid balalis klaro kay sa katanan sa daang tugon. Si Propeta Isaias naghisgot dili sa ka babae nga manangkon o
ug mga anak usa ka batang lalaki nga tawgon siya og Emmanuel. Ang pangutana mga igsoon, sa dihang lalag-an sa propeta Isaias, natuman ba pagpatagan ng propeta Isaias? Natuman kayo nasa bagong tugon. Mabasa nato sa San Mateo 1:23. Unsa may nakabutang diha? Ang usa ka putli nga batanong dalaga nga manangpon og mga anak ug usa ka batang lalaki nga nganlan siya Emmanuel. So klaro kayo. Gitagada nga Emmanuel ang panganak sa babae. Unya diri sa Mateo Emmanuel gapon. Basig mautara sa lubon sa Emmanuel. Dili man Jesus ang ipanganak di ay Emmanuel man. Ang bote pasabot sa Emmanuel, ang Diyos ania uban kanato. Mao nga sa San Lucas 1:28, miadto ang anghel kang Maria. So si Maria di ay kaparadaan sa bata nga mao nga tumanuluwas. Kaya ang anghel miadto ni Maria mingon nga maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Mismo ang anghel miday kang Birhen Maria. Mingon siya, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Tiaw ka na, mismo ang anghel miday kang Birhen Maria, apan subo lang kayo usahay, nga uban dili mo kayo makadaig, amot nga no, nga dili man, masirhan mo nila ang ilang bakba sa magdaig ni Birhen Maria. Tapos, ang anghel mismo niingon gayon, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. O si Birhen Maria sa lagbayin, naglibog pangayon, unsa ni ka ang buti pasabot sa anghel? Unsa ang mensahe sa anghel nga gisulti ka Birhen Maria? Naasa sa Lucas 1:29 ningon si Birhen Maria, naglibog pag-ayo si Maria sa pagkadungog niya sa mensahe sa anghel. Og nabalandong siya, unsay kahulugan sa pulong sa anghel. Ya sa Lucas 1:30, mingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kaya pahimot-gikanhumutan ka sa Diyos. Ikaw magsabak o mga anak o usa ka batang lalaki nga nganlan mo siya Jesus. Kung iklaro na yun, diyon siya nga nganlan siya Jesus ay anak ni Maria, nganlan o Jesus. Klaro kayo nga si Birhen Maria, hindi ay mga anak usa ka batang lalaki o nganlan o Jesus. Hindi pa lang daan, imo nang masabot nga si Maria nahimong inahan sa Diyos, kaya iyang panganak si Jesus man nga dili malalis nga Diyos na tong tanan. So unsa man ang ngalan ni Birhen Maria nga nanganak kang Jesus, lula ba din siya o tiya ba siya? Inahan sa tinamban kay nga pagkasulti, sa tinamban kay nga arithmetic, si Maria nga nagpakatao sa usa ka bata, siya gid ang inahan sa Dios. Kaysa ang bata nga nagpakatao mo man si Kristo. So dili pa lang tataw og klaro kayo nga si Birhen Maria inahan sa Dios. Unya gingna din siya sa anghel nga aningon sa Lucas nga mahimo siyang kinila ug tawgon siyang anak sa Dios nga labing gamhanan. Unsa ni ay ipakatawa ni Birhen Maria? Unsa ang anak ni Maria? Tawgon siya anak sa Dios nga labing gamhanan. So klaro ug tataw kayo nga ipanganak ni Maria tawgon ang anak sa Dios nga labing gamhanan. Unya sa Lucas 1:35, ang anghel mingon ka Maria, mapunsad kanimo ang Espiritu Santo o magpabilin ang gahom sa Diyos. Diya kanimo. Unsa ko no? Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo o magpabilin ang gahom sa Diyos. Diya kanimo. Tiyaw mo na, dili mabangbang. Ang Espiritu Santo mukunsad ka Birhen Maria o magpabilin ang gahom sa Diyos. Diha kaniya. So dili kini mo mabangbang. Unsay mapili Birhen Maria sa atong kaluwasan. Wala lamang siya mahimong inahan mo dili. Inahan gid natong tanan, dili kay kang Kristo lang. Inahan natong tanan. Nya kung gusto gid mo basahon ninyo word for word sa Biblia, ang pulong inahan atong basahon, taruon atong basa. Naa sa San Lucas 1:39 pingon sa 45. Unya, nangandam si Maria og midali pag-adto sa kalungsod sa kabukiran sa Maria. Miadto siya sa balay ni Zacarias. Asa niadto si Birhen Maria? Dito sa balay ni Zacarias. O naghimamat kang Elizabeth. Si Elizabeth ig-aga ni Birhen Maria. Sa pagpangumusta ni Maria, miliyong ang bata sulod sa tiyan ni Santa Elizabeth. O sa nakusog, tingong-tingong siya, nga nang miduaw man kanako ang inahan sa akong Diyos. Kinsay miduaw ni Santa Elizabeth? Si Birhen Maria. Sa diyang napuno sa Espiritu Santo si Santa Elizabeth, kung sige ko niya, nga nang miduaw kanako ang inahan sa akong Diyos. Dili pa daan, litra po litra,
si Elizabeth og inahan. Inahan sa Dios nga nang withdraw kanako ang inahan sa akong Dios. Kay matod pa niya kaysa diyang nadungog na ko ang pagpangumusta ni Birhen Maria, milihok ang bata sulod sa akong sabakan. Kung sabi ni Santa Elizabeth ato nagbaptos man kang San Juan. Milihok ang bata sulod sa sabakan. Og napuno sa Espiritu Santo. Grabe kayo ang paglipay sa bata nga nakadungog ni Birhen Maria. Nga nadunggan ni Elizabeth ang pangumusta ni Birhen Maria. Ingon anak ka na ko ang kalipay ato hiliyo na napuno sa Espiritu Santo. Ug sa ingon ni Santa Elizabeth, nganong miduaw man kanako ang inahan sa akong Dios. Dili na gibalalis ang kamaturan ni si Birhen Maria inahan gid sa Dios. Ug sa diyan si Maria ngadto sa Kana sa lungsod sa Galilea. Gidapit ang inahan ni Jesus. Kung basahan niyo muna sa San Juan 2:1-4, ang gibutan dito, gidapit ang inahan ni Jesus. May inahan ni Jesus diya. Gidapit ang inahan ni Jesus, o dito sa Jesus, o ang iyang mga tinun-an. O sa diyang nahukda na silang bino, Santa Maria, ngayon sa iyang anak, wala na sila bino. Yung unsa may tubag ni Jesus, unsa may labot na kuya na babae, wala pa maabot ang akong takna. Si Kristo ningon ka Birhen Maria, wala pa niabot nga akong takna. Apa na ito mga isuon, hindi nagdibog sila. Kaya wala man musugot wala man si Kristo mo tangog ka Birhen Maria. Ang gingon man niya babae, wala pa niabot akong takna. Pero kung inyo tarong basa, ang kostumbre sa mga Hudiyo, wala man sila nag-ingon nga kung tarbo ng babae, di pa ubos nila ng babae, o dili, di pa sinunggan nila ang babae mo na ilang kostumbre. Di pa sinunggan ang usa ka babae. Pero kung imong sabton ba kayo, taliwala nga wala pa niabot ang iyang takna, wala man niya kabalibari si Birhen Maria. Gihimo man niya ang milagro dito sa kasal sa Kana. Ay kung anak kabug-at ang papel ni Birhen Maria, sa diyan ningon si Kristo nga, wala pa niabot nga akong takna. Mausay kabug-at sa diyan si Kristo ningon siya kamahan. Kung mahimo kuha akin ng kupa, apan dili ang ako ang patuman ko, dili ang imuha. Ingon ato kabug-at ang sulti ni Jesus sa iyang amahan. Mao sa iya magsulti ka Birhen Maria nga, wala pa niabot akong takna. Pero bisan pa ni anang tanan, gibuhat gid ni Ginoong Jesucristo ang milagro dito sa kasal sa Kana. Mut pasabot nga dili niya kabalibaran ang iyang pinalanggang inahan. Mao bitaw, dili kalimot kita mga Katoliko. Sige kita rosaryo. Ngano man, sige kita pangaliyo po ng Birhen Maria. Ngano man kay kung si Maria nagalang imong sangpiton, dili siya kabalibaran siyang inahan. Nabito na siya sa memorial, nabito na siya sa rosary, nga kumudangog pa ni Birhen Maria, dili gid siya mobalibad. Mo na nga daghan sa Katoliko nga mudangog ni Birhen Maria. Kabisan mo si Kristo dili unta maminaw nato. Apan kung iya nang inahan ang muhangyo, dili niya kabalibaran ang iyang pinalanggang inahan. Mo na hinungdan nga si Kristo bisan wala pa nabot niyang takna, gihimo niya ang unang milagro dito sa kasal sa Kana. Nangutana din ka nga, wala man nagimutahod si Kristo. Wala man magmama, nagnanay, babae maging yung gigamit na term. Tungkol kay gusto lang sa Diyos, nga mailhan, kinsa tong babae nga gisgutan sa Genesis 3:15. Unsa man yung nagkapatang sa Genesis 3:15? Matod pa sa Diyos nga, buhaton niya ang parag-away tali sa kaliwat sa babae o kaliwat sa bitin. Unsa ko no? Buhaton niya ang parag-away tali sa kaliwat sa babae o kaliwat sa bitin. Paakon sa bitin ang tikod sa babae o dugmokon sa babae ang ulo sa bitin. Kinsa mo dugmok sa ulo sa bitin? Wala lain sa Birhen Maria. Kadtong babae nga gisgutan sa Genesis 3:15. Si Birhen Maria kadto nga may dugmok sa ulo sa bitin. O si Maria wala lamang himong inahan ni Kristo natong tanan. Kaysa Juan 14:26-27 sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan o sa iyang tinun-an, nagimahal niya pag-ayo dito sa tilan sa krus kung sa gingon ni Kristo. Babae, tanawa ang imong anak, anak ang imong inahan. Nagpasabot lamang ang kita, gibilid na niya siya yung pinalanggang inahan. Siya ang nagpatutok kanato. Wala tapasag din ni Ginoong Jesucristo kung dili. Iya tagibilid siya inahan. Kaya gingon man siya, babae, tanawa ang imong anak, anak ang imong inahan. Si San Juan ba, anak man ni Birhen Maria, dili man. Pero magnagpaila lamang ang kita, gibilid kita ni Kristo, siya ang pinalanggang inahan. Mga kaming Katoliko, dili malalis kung sa kadako ng bukma sa inahan sa Diyos nga amo usab nga inahan.
Yan na sa Hebreo 10:5. Tungod din sa dayon ng ani si Kristo, sa dayon ani ni Kristo sa kalibutan lingon siya, halad na maranap, wala mo timuha, apan gandaman mo ako sa kalawas, kung sa buti pasabot nini, mga kaisunan ko. Nga sa unang panahon, sa unang panahon, kung gusto ka magpasaylong sa Diyos, maghalad kang mananap. Nga sunugon, para pasaylong mo sala. Pero sa panahon ni Kristo, dili na halad na mananap ko, dili. Si Kristo na mismo ang halad. Kaya siya man dito ang nagpalansang sa krus. Siya man ang halad nato tanan. Nga sa Hebreo 2:14, tungkol kay mga anak, nangatao man na mga unod o dugo, si Jesus sama kanila, niambit sa tawhanong kinaya. Mga sadat si Kristo, gidugsak sa diyo nga walay kaluoy, dito sa Kalbaryo, katong dugo ng buhagay dito sa Kalbaryo, dugo sa kanto ni Virgin Maria. Nga naman, tungkol kinsa mga doktor karon mo na silang gamot, kamaingon sila, nasamtang ang babae, asamtang ang bata, naasunod sa bakal sa babae, wala makakuha og dugo sa babae. Unya si Virgin Maria, tataw og klaro man, nga birhin man siya, ulay man siya, doon pasabot, wala siya nalabti sa lalaki. So ang dugo nga na ni Virgin Maria, pero pagkagkak sa katanan, ang nasunod ni Kristo, wala dugo ni San Jose ato, tungkol kay siya, birhin man siya. Wala man siya maunsa sa lalaki, kundi ang dugo nga na ni Virgin Maria, pero gayod ang nasunod ni Jesu Kristo. Moto nga dugo nga mibuhagay sa Kalbaryo, aron magluwas sa mga sala, dugo sa bato ni Virgin Maria. Nang karon, kung panalitan ka mo, magdumili gayod sa pagdawat ni Virgin Maria. Unsa kay kasulti sa saka anak nga siya dawaton mahalon. Apan ang iyang inahan, inyong ibuli, inyong panamastamasan, inyong bigayon. Ganahan ka ang anak-anak. Mo na kung kanang higayon na pamalandungan ato sa makalaghan. Kung dili ta mo dawat ni Virgin Maria nga inahan sa atong Dios, unsa ang bation sa anak nga siya dawaton apan iyang anak inyong bugal-bugalan. So mga kung doon na magali gusto mangutana din gusto matkaton pag-ayon mahitungod sa pagtulunan sa Katoliko, andam kanunay ang mga lamisa sa pagpangutana sa mga nalibdan ninyo ang doktrina sa Iglesia Katolika. Dili na kukutok o may kuntok na natong tanan. Dalang salamat isa sa inyong pagpaanggit may tungkol kay Birhen Maria. Tungkol kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Dili man simbahan nga puro anak, walay inahan. Usa kini kapamilya. Ang pamilya at dunay inahan. Mao kini ang atong simbahan. Si Birhen Maria ang atong inahan. So dahil soon, nagpadangat sa iyong pangutana atong basahon kini. Una, ganang ng mga Katoliko muduo man sa simenteryo niabay mabasa sa Biblia nga ng Katoliko muduo man sa simenteryo. Unang-una igsoon, bisan kung kamo gamitan o gitawag ninyo apokripa or gitawag sa simbahang Katoliko Deuterocanonical books o gitawag sa Protestante o apocryphal books, di ko na gamiton. Di ko na gamiton ng gitawag ninyo apocryphal o gitawag sa simbahang Katoliko Deuterocanonical books. Gamito na to ang dili Deuterocanonical books, the Old Testament itself. Gamito na to. Kung naapay mga katauhan sa Diyos na riduaw sa sementeryo. Tungod kay kini, ginasupak man sa atong mga pinalangga o gimahal na atong dili mga Katoliko. Nga natutuawa ng mga patay na, nga wala naman sila kalabutan sa naitabo kanila. Nga ang kaluwasan, ang naaraman kang Kristo. Nga nandoon pa mga itong sementeryo. So kini, dugay na kayo nga pangtana. So atong tubagon mga igsoon. Unang-una, basahin na to ang balaang kasulatan diya sa Daang Tugon sa sulat ni Nehemias,
Kapitulo 1, versikulo 4 hangtod sa 6. Sa pagkadungog ko niini, nilingkod ako og mihila nga nagbangutan ako sa pipila ka adlaw. Magpadayon ako sa pagpuasa o pag-ampo ngadto sa Dios. Sa nag-ampo ngadto sa Dios. Niingon ako, O Ginoo, nga Dios anaa sa langit, gamhanan ka o Dios ka sa na anaa ka Dios ka nga anaa sa langit, gamhanan ka nga Dios nga gikahadlukan. Tinumanon ka sa imong kasabutan o nahigugma niadtong imong kasuguan. Tanawa o patalanghuki ang pag-ampo sa mga adlaw o gabi. Unsa ko na nag-ampo? Adlaw o gabi. Nag-ampo si Nehemias. Gihimo ni imong alagad alang imong mga alagad ang katawan sa Israel pasayloa intawon kami sa among mga sala kanimo. Unsa giampo ni Nehemias adlaw gabi pagpangayog pasaylo sa tanang mga sala ngadto sa Dios. Padayon pa ug akong mga katigulangan nga kasala. Giapil ni Nehemias pag-ampo ang iyang mga katigulangan. Diin naman karon ang mga katigulangan ni Nehemias nga nung giapil man niya ampo, buhay ba kini o patay? Anaan tubago nga igsoon sa Nehemias kapitulo 2, versikulo 5 hangtod sa 6. O giingnan ko ang hari, kung muulong ka kanako kamahalan, o kung maluoy ka kanako, tuguti ako sa pag-adto sa Huda, siyudad nga gilugnan sa akong mga katigulangan. Aron kini akong pagatukuron pag-usab. Susunihin niyas, nagtuaw sa gilugnan sa iyang mga katigulangan. Ang katigulangan nga iyang giampo ang mga sala. Busa kining buhaton, selebrasyon o tradisyon sa mga simbahang Katoliko ang pagtuo sa sementeryo dili supa sa balaang kasulatan. Kay anaaman sa balaang kasulatan nga si Nehemias nag-ampo sa mga sala sa iyang mga katigulangan. Sa iyang mga katigulangan, anaa sa lugnanan. Lisod po nga buhi lang gyapon ang naa sa lubyangan. Sumuna siya mga igsoon nga ngano nga mga Katoliko nagduaw man sa sementeryo. Kini nga tradisyon dili kini mugna sa simbahang Katoliko, kundi gisunod lamang kini sukad pa kaniadto. So mo na mga igsoon, nganong ang simbahang Katoliko nagaduaw man sa mga lubnganan sa sementeryo. O anaabay mabasa sa Biblia, naagibasa man nato. O bisan kinsa ang gusto mo basa, doon lang kamo kay pabasahon ko kamo. Ngano man daw na naamay muduaw sa sementeryo, managkot man o kandila o magalat o bulak. Mga igsoon, kini sa tradisyon nga gihatag kanato sukad pa sa mga kadaang mga Kristiyanos ang pagdagkot sa mga kandila, kay ang kandila nagsimbolo sa kahayag ni Kristo na may magdanag sa mga dalan sa atong mga minahal sa kinabuhi. Sino may gusto mo dito? Wali ba? Wala lang. So ito itong tawago, itong igsoon na magpaambit
si Bro Durano. Mayong hapon, mga igsoon ko ni Kristo. Mayong hapon sa atong mga opisyalis din sa Bulwa. Labi na sa atong tinawag na barangay captain. Mayong hapon sa atong mga tigbantay sa Kalinaw Kahusay, ang atong mga kapulisan, mga barangay tanod, nga niya din karon nagpalibot. Mayong hapon kanatong tanan. Gihisgutan na yun ang tanan natong pagtulunan bahin sa atong kanang pagduaw o paghandom sa atong mga igsoon o mga kanabitang atong mga mahal sa kinabuhi nga nangamatay na sama sa atong pagtulunan das purgatorio kay naama na din ha. Unya, ang atong hisgutan karon kanang kung makadungog bitaw mo sa sa mga YouTube, mga FB, naay nagawali din nga imog yung madungog nga supak magid kayo sila mga igsoon ko nga nga itong pagduaw na to sa mga lugnanan, pagduaw na to sa itong mahal kinabuhi, pag-ampo na to sa ilang mga kalag, kay matod lagi nila wala mangyud ko na sa Biblia pero gaganina nadungog naman nato nga daghan na kay mga tekstos Biblia nga ato yung nabati nga biblical mga igsoon ang maong mga pagsaulog nato karon nining All Saints Day of All Souls Day. Mao na nga niya kita karon dinhi aron sa paghanay sa patinaw sa atong mga pagtulunda sa simbahan Katoliko. Subo lang kayo palandungon mga igsoon nga selebrasyon unta sa atong simbahan Katoliko ang kini nga selebrasyon nga gihimo apan dunay ato mga pinangga nga igsoon nga naapod sila mga igsoon dinhi aron sa pagpanghatag og mga leaflets aron atong mabasa ang ilang mga pamahayag diha sa ilang leaflets. Pero kung ato kanang basahon hinoon wala mga pag-atake. Pero kung ato yung pamalandungan pag-ayo, ang nasulod sa maong teksto, pulos jud sintro sa kaluwasan nga si Kristo na jud uba na ilain. Muna, nga kung sa ilang baruganan, kanang dili sila muto, anang mga nangamatay nga ato ng handumon, kanapod, pagtulunan po na nila, kay dili man sila mga Katoliko. Kay ang nagsaulog nini nga pagtulunan kita ramang mga Katoliko o kanang mga Kristiyanos nga nagsunod nini. Namay atong mga igsoon nga niya karon dinhi bisag dili sila Katoliko. Ang ilang tuyo mao ang pagpanghatag og mga leaflets. Pero ato lang gyapon dawaton ang mga igsoon, atong basahon, atong una-una pamalandungan kung kanang nasa lang leaflets din nga itong mabasa, tinuod ba na mga igsoon. Kay kasagara gin nga itong mabasa din pulos din na sintros kaluwasan nga kung di ka magbasol o maginulsol nini, hilagmit nga mayadto ka sa impyerno. Matod pa nila nga diakonos Biblia, duha ramang yun mabasa, langit ramang kunog impyerno, ang ilang pagbasa, half-truth mga igsoon. Half-truth. Nga naman nga half-truth mga igsoon? Half-truth ba? Kulang. Kulang sa kamatuoran. Kaya naman, kung atong sakyan mga igsoon, ang ilang argumento nga duha ra gyud ang butanganan sa taong makasala, langit rag impyerno, lagmit mga igsoon, kitang tanan may impyerno. Tinoon na mga igsoon, dili nito tiyaw. Kung di ka mamalan ng pag-ayo ba, nga kung langit rag impyerno, lagmit good nga may impyerno ang tanang tao. Nga naman, kay nasa Biblia, nasa ilang leaflets magali, ay mo mabasa nga, walay taong matarong, tanang tao magkasasala. Ang sawa, ni mo pagkalangit, anak. No? Impyerno yun. Kung ang ilang mga mindset ang atong hunahunahon,
impierno itong tanan mga igsoon. Pero kay ang Katoliko, ang tinukod nga simbahan ni Kristo, gugma mga igsoon. Kay nasa unang Timoteo 2 kapitulo 4, gingon na nga itong Ginoo nga gusto niya nga ang tanang tao maluwas. Walay gusto ang Ginoo nga ang tao maimpierno. Mao nga nagduda hinom ko mga igsoon nga siguro lahi nga Kristo ang ilang giwali. 2 Korinto 11:4 namay mo nagwalog lahi ng Isos na mga igsoon. Mao nga nagduda ko nga lahi nga Isos ang ilang giwali kay ang wali ni Ginoong Isos mga igsoon gugmaman. Unya, kung basihan na ito nga doon, yung kaklase ang butanganan sa langit, ka ng mga kasala ng mga tao, siguro yun, na wala yun, malangit na ito. Nga naman, naman ko na sa Pinadayag 21-27, gibalik-balik na magina sa itong mga kauban nini, na dito sa langit, bisag gamay kayong buling imong sala, di ka makasunod mga igsoon. Kung saan mo pagkalangit nga ang tanang tao magasala man. Unya, ang daruganan sa itong mga igsoon, langit ng impierno. Kaluoy ba na nga pagtulunan mga igsoon? Mga sa itong simbahan, ditudlo nga dunay tulo kakahintang sa taong makasala mga igsoon kung kini mutaliwa na dinis kalibutan. Una mga igsoon, ang langit. Kung ikaw sa katao na walay sala, limpigid kayo ka nga pagkatao, holinis kay ka nga pagkatao, ay janset ka pa yun sa langit mga igsoon. Ikaduha, ang impierno na ilang giingon. Kung sa katao namatay niya, wala din siya nagbasol sa iyang mga sala. Wala din niya dawata si Kristo sa iyang kinabuhi. Diyan namatay, wala nakapangayog pasaylo. Diretso yun ka, jamsat yun ka sa impierno. Ang ikatulo ka ng giingon na kahintang na purgatorio mga igsoon. Kana mo ilang isupakan kay wala yung kunuwas Biblia. Birbati mga igsoon, wakay mabasa sa Biblia nga punong nga purgatorio. Pero kana wala ang pasabot nga kung wala kay mabasa, dili na tinuod mga igsoon. Kay nga naman, maingon si San Pablo, diya siyang sulat 2 Korinto kapitulo 3 versikulo 6. Unsay gingon ni San Pablo? Dili kami ministro sa litra por litra. Ministro kami sa Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu maghahatag kalatod kinabuhi way katapusan. Mo na gingon San Pablo. So dili sila ministro sa kanang mabasa litra por litra. So kung atong tanawon ang ilang barugatan nga kung mabasa sa Biblia ang ilang tuwan, nagpasabot lang nga dili sila kauban ni San Pablo mga igsoon. Mahal ginang akong giingon nga lahi nga Kristo ang ilang giwali mga igsoon. Kaya ang giwali ni San Pablo, dili man mo po sila ka ng litra por litra. Ang ilang tuwan kanang masabot mga igsoon. Bisan sa daang tugon, ningon si Propeta Nehemias 8:8, naaman sa daang tugon nga si Propeta Nehemias nagbasa sa kasulatan, iyang gitkat sa tubangan sa mga katawan o iyang ipasabot mga igsoon ko. Mauna ang baruganan sa pagtuon sa Biblia o mausag na ang baruganan diya sa itong simbahan. Kaya nga itong simbahan dili baruganan sa litra por litra, kundi pinagi sa kanubuton sa Ginoo. Mauna nga simbahan, doon ay gitawag og magisterium. Doon ay gitawag og Bible nga gabasi. Doon na po'y gabasi sa tradisyon sa mga apostolis. Mauna karon adlaw nagsaulog ta sa gitawag og All Saints Day. Nga kung atong una-unahon nga nagsaulog ta karon
sa mga tao nga nakalagpos na, nakalahutay na diya sa pagigbog mo sa kaluwasan, mga igsoon. Taliwala nga sa kasakit, kalisod sa ilang kinabuhi kanyadto, gilotos kini sila, mga igsoon, pero wagid sila muundang sa pagwali sa mga pagtulunan sa atong Ginoong Jesucristo. Bisan pas kamatayon, mga igsoon. Mo nang gingon niya sa Hebreo 13 versikulo 7. Unsa lay gingon din na, mga igsoon? Nga hinundiri ninyo ang mga tao nga nahingpit na, ang mga tao nga nakalautay o nakaangkon sa purong-purong kinabuhi. O kinsa man yung mga tawhana, mao kini sila, mga igsoon, ang mga tao nga nahimong santos diya sa atong pagtulunan Katoliko. Mao na, mga igsoon, nga taliwala na ang tanan. Ano nagyapo itong mga igsoon na dili gyud makadawat nga magsaulog kita nini. Kay matod pa nila nga ang Katoliko ra kuno, ang simbahan Katoliko ra kuno ang nagdeklarar nga mga santos. No, dili kana tinuod, mga igsoon, nga ang simbahan ra nagdeklarar. Mismo ang Ginoo nagdeklarar nila nga mga santos na. Kay naa sa Biblia, Hebreo 13 man siguro kung wa ka masayot. Hebreo 12:14 na kung walay pagkabalaan, dili di mo makita ang naong sa atong Ginoong Jesucristo. Mga tao, giagat sa atong Ginoo, pagbalaan ka mo. Kaya kung balaan, unang Pedro kapitulo 1 versikulo 5 na to sa 6. Mga igsoon ko, nga karong adlaw nagsaulog pa sa mga tao nga gipang martir tungod sa atong pagtuong Katoliko. May nga natong mga igsoon nga dili tinuod, dili kana husto, mga igsoon. Kay walayon gitudlo sa simbahan nga dili tinuod. Kabayo na sa mga faith and morals, dili masayot ang atong simbahan, yana, mga igsoon. Kay nga naman giubanan ka na sa iyang Balang Espiritu Santo o iya pa yung giubanan hantod sa katapusan sa kalimutan. San Mateo kapitulo 28:19. Mga nga itong pagsaulog karon, dagang kang komentaryo imong madungog. Nga naman nga magpanisa pa man mo anang mga nangamatay, nga matod pa nila wala na kunay kay balo, kaya nangamatay ko no, di na makadaig, makasangpit sa Ginoo. Ano na mabasa nga sa Ecclesiastes kapitulo 9 versikulo 5, Salmo 117. Mga na brad, na teksto, Salmo 117, na dili na makadaig ang mga patay. Yes, mga igsoon, pero kanang Panginoon nga dili makadaig ng mga patay, retirado na sa lawas. Manong retirado man sa lawas? Kaya nasa itong Katekismo ng Catholic Church, page 382, na ang tao, gihimo sa Diyos, lawas ang kalag. Lawas ang kalag. Mao nga ang ingon sa mga basahon sa Ecclesiastes 9 versikulo 5, ang way kay balo din na ang lawas. Ngano nga, wa may kay balo ang lawas. Tungod kay ang lawas, inig kamatay sa tao, mubalik na sa abog. Unya, ay ang espiritu, mubalik ngadto sa Dios nga mo naghimo nini. Naadalas Biblia, na mga igsoon, nasa Ecclesiastes kapitulo 12 versikulo 7. Ecclesiastes. Mabasa ni mo diya nga human sa kamatayon sa tao, ang iyang lawas mubulag, mubalik ngadto sa abog, ug ang iyang espiritu mubalik ngadto sa Dios nga mo'y naghimo nini. Mao nang tinuod ang nakatingala lang, mga igsoon ko. Ngano nga to, mga igsoon, nagwali sila nga inikaw man kuno sa tao mamatay, walay kay balo. Nagkutlo sila sa Biblia, ilang ikutlo, pero wala nila sagta kung unsa ang way kay balo din na. Dila nila ituga ng tinuod, mga igsoon, nga ang tinuod ay nainig human sa kamatayon sa tao. Ang way kay balo kadto
ay lawas kay madunot man kini mga igsoon. Unya, ang Espiritu nabay kay balo? Yes. Naa mga igsoon kay nasa Mateo 10:28. Unsa na gingon niya sa Mateo 10:28? Gingon niya, ayaw kadlok sa mapatay sa lawas at ang dili makapatay sa Espiritu. Unsa di ay? Dili ta madlok nga makapatay sa tong lawas. Ang atong kadlukan ang Dios nga mapatay sa Espiritu. Mao na. Buti pasabot nga ang Espiritu dili mamatay mga igsoon. Dili mamatay. Kaya naman nga dili siya mamatay. Naama na sa Biblia ba? Pero dili lagi tugan sa tong mga igsoon nga nagasumpak nining atong pagtulunan pagsaulog nining si all sins do mga igsoon. Dili din nila na itugan sa ilang mga sakop. Amo tugano? Matod pa kung sila'y pasultiyon, sila kuno. Iyak kuno sila ni Kristo. Pero di ba nila itugan sa ilang mga sakop? Muna'y naka-diferensya, mga igsoon ko. Dili nila itugan ang Mount kamaturan des Biblia. Haptot ragid ang ikaw ng ilang itugan sa ilang mga sakop. Di ng ilang mga sakop pod. Wapod na tuntuon sa Biblia. Makuan gid sila. Madisig gid sila sa ilang pastor. Kay nabasa ko og Biblia. Pero kung atong tanawon ang Biblia, kanang magbasa bitaw tang Biblia, dili na tanan nga magbasa sa Biblia nga iya na pulong sa Ginoo ang tugan niya. Ano ba ang yawa man gali magbasa po og Biblia mga igsoon. Ang yawa sumala sa Biblia, magbasa po siya ang Biblia. Nasa Mateo 4 versikulo 1 hanggang 4. Gigamit sa yawa ang Biblia aron pagtintal kang Jesus. So dili assurance magbasa ka sa Biblia insakto na gyud ka. Dili gina assurance mga igsoon. Muna nga haptot ang sige nilang iwali. Dili iwali ang kamatuoran kung unsa gyud gipasabot diya sa Biblia, labi na sa ilang gibasa. Mao na nga ang Espiritu dunay kay balo, mga igsoon. Kay naa sa Biblia, mga igsoon, human sa tong kamatayon, Hebreo 9 versikulo 27, hukman dayon ta sa Dios. Hukman. Narabay atong pagtuo ba nga Katoliko. Ayaw lang yun mo kasuko, kay nang istorya rin ko tinuod. Usahay kung mamatay na bitaw ng atong mga mahal kinabuhi, muingon man ito nga, ay nagsuroy-suroy pa na, 3 kadlaw, 40 kadlaw, nagsuroy-suroy pa na ang kalag sa atong mga nangamatay nga minals kinabuhi. Oy, dili na tinuod. Walay mamatay nga magsuroy-suroy pa ang iyang kalag. Nga naman, kayo man sa kamatayon sumala sa Hebreo 9:27, hukman man ka rin sa Ginoo. Pag umani mo hukom, muatuban ka sa hukmanan ni Kristo. 2 Corinto, Kapitulo 5, versikulo 10, mga igsoon. Matubang ka dito. Kaya magsuroy-suroy ka 40 kadlaw. Tinuruan na nga patuo, mga igsoon. Bawal na sa tong simbahan. Bawal na nga pagtuo at kung mamatay ang tao magsuroy-suroy pag 40 kadlaw. Dili na mao ang ipunlo sa tong simbahan, mga igsoon. Paminaw gid mo pagmaayo. Kay human sa kamatayon, hukom dina diretso. Nasa 2 Corinto Kapitulo 5 versikulo 10. Hukman na ita, pinagi sa atong mga binuhatan, maayoman o dautan. Mao na nga nagtudlo ang atong simbahan nga doon ay kahimtang nga gitawag og purgatorio. Kaya naman, kung paghukom sa Ginoo, ang imong sala gamay ra kayo. Nangawat lang kagpan, unya mo sa nangawat og paano niya gipatay ang tindira. Di, musugod ka naparyasan mong silot sa Ginoo? Dili, mga igsoon.
Di ka musugot. Ingana ang gugma sa Dios nato. Salmo. Nasa Salmo City, versikulo 11. Nga Dios matarong nga maghukom. Silutan niyang tao sumala sa iyang sala nga nahimo. Kung gamay ang sala yang nahimo, gamay ra puno silot. Kung dako yang sala nga nahimo, dako puno silot. Naba na sa Biblia na mga igsoon na sa yan sa Lucas 12:48 nga kung makasala ka gamay lang kag silot mga igsoon. Kung nakasala kag dako kag silot mga igsoon. Now, ining gamay og sala mga igsoon, musugot mo nga may impirno. Kung langit ra gid impirno ang padulngan, musugot mo nga may impirno ang nakahimo og gamay nga sala. Dili gyud na mahitabo mga igsoon. Gamay ra gid ang iyang sala, nangawat rag pan nya ang isa ngawat og pan, nagpatay pa ginang tindira sa pan nga nagbaligya. Iparehas ni mong silot na pastilan. Ha? Mara mga igsoon ko na kinahanglan nga kita mo to nga dunay kahintang nga gitawag og purgatorio nga kung ang imong kwaw na yung kahulugan, ang kahulugan ini nga limpyuhon unsa ka, una ka pasudlon ngadto sa langit. Kumbaga mga igsoon, sakay ka eroplano, departure area pana siya, aya ka makasakay sa eroplano, padulong ngadto sa imong adtuan. Nga na mga igsoon, mao na nga diya sa tong pagsaulog karon sa mga santos, ato silang gisaulog gipasidunggan kay sila na martir tungod sa ilang pagtuong Katoliko, tungod sa ilang paglaban sa pagtulunan sa atong simbahan. Nga martir sila maison, bisag giunsa sila pagpatay, ilang gidawat ang ilang kamatayon. Kung mubasa mo sa mga kaagi sa mga santos, kaagi sa mga balaan, kung giunsa sila paglutos kaniadto, mao na ang nahitabo sa ilang kinabuhi. Nahimo sila mga santos, o naa sa Biblia nga dito sa langit nakita ni San Juan ang mga santos nga nagbarong atubangan sa kordero. Pinadayag City versikulo 9. Paingon dito sa 20:11 anak. Makita nimo nga dunay mga panon sa katawan nga way makaihap. Way makaihap na gikan sa nagkalaing mga nasod, lungsod, kanang mga bulok sa tao. Di mahiyap, nagbisti og puti, nagatubangin sa kordero sa Dios, nakadawat sa kaluwasan tungod sa paglahutay mga igsoon, diya sa ilang pagto, diya sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Mao na nakadawat sila na. Pero doon nagay musupak. Nganan musupak man sila mga igsoon nga magsaulog ta meaning all since day karong adlaw tungod kaya nga itong mga igsoon dili lang pagpasakit mga igsoon ko, ha? Sa itong mga igsoon nga mga dili Katoliko, nisupak sila nini tungod kay sila wala pa'y na santos sa ilang grupo mga igsoon. Sa atong simbahan Katoliko, daghan na kay na santos na San Pedro Calungsod, San Ruiz, daghan na kay Pilipino nga na santos mga igsoon. Ha? Gawas lang ni anak. Katong Gibang Martin nga wala pumailhan. Katong Gibang Martin nga wala deklarar sa atong obispo, sa atong Santo Papa, na apil sila sa atong paghandong karon. Diya, meaning atong pagsaulog, meaning all since day, karong adlaw. Apil sila, ato silang pasidunggan, ato silang sundon tungod sa ilang buhat na maayo. Naman ko nas Biblia. Muna, nga diya sa itong paghandong karon, pinahanglan mag-ampo ta alam nila. Sa unsang panagi, ay gibalik-balik na gina pagsulti sa tong igsoon nga ni Tima. Nga nang sa 2 Macabeo
12, 41 ngadtos 45. Kung imo nang basahon diha si San Judas Macabeo mga igsoon, nagkolekta og kwarta na 12 ka drakma sa ila pa ni panahon 50 kay ning dakuha nga kwarta. Oh. 50 dakuha. Unya kaning kwarta nga kolekta, iyang gihalad og panisa ngadtos templo alang sa iyang mga sundalo nga nangamatay mga igsoon. Kung iyong basahon sa English nga version, mabasa gini mo diya ang prayer for the dead. O naana sa tong Catechism the Catholic Church, page 1032 mga igsoon. Mao na ang tinuod. Matod pa nila nga doon ko nang magarad og kwarta, pangwarta ko na sa mga pari diya sa tong simbahan Katoliko. Naunsa man nato mga igsoon bay? Kung magalag tagpanisa alang sa itong mga bahals kinabuhi atong padalag panisa, wala man na mingon ang pare nga kung walay kwarta imong sobre dili basahon. Kung naamang gali kwarta, dili po natanahon sa pare kung pilay imong gi sulod yana. Dili gid mingon ang pare nga ay busintos naman ang gibutan sa Biblia kay busmil man. Ayaw ni, wala mo sa misa. Wag yan. Tungod sa dakong gugma sa kaparian, tungod sa dakong gugma sa Diyos, alang sa iyang katawhan, ang mga pari diya sa simbahan, kung magmisa na gani, apilon ang mga kalag sa mga dili ingon nato, mga igsoon. Kinsa ning dili ingon nato? Kini mga dili na Katoliko. Kaya naman, kay luoy kayo, ang ilang makalag sa ilang mga manals kinabuhi, dili na nila handumon mga igsoon ko, muna'y labing tinuod. Nakatamong ko sa pakalubong, lubong sa dili Katoliko, mura din taon, huwag ka na bitaw, ang namatay nga hayop, nga igo na lang, ihatod simitiro, idritso o lunod, pagkaluoy yun tanawon mga igsoon ko. Ha? Luoy yun kayo. Kaya ang gugma sa Diyos, aron tamaluas, kinahanglan empo ta. Na sa Biblia mga igsoon, nasa Episo, sa 18, mga intercession prayer, o mga paghalad na adinha. Mao na ang giingon sa Biblia ni San Pablo. Romans 8:27. Romans 8, 27. verse 27, matag pa sa pangigsoon. King James Version. King James Version. Intercession for the saints. Naadya ko no ang intercession of the saints. Naaman lagi na sa Biblia. Mao na nga karong adlaw nagpasidungog ta nila kay kung wala kini mga tawhana, wa gyud tay kabanggaagan sa pulong sa Ginoo. Kay kini man sila ang mga tawo nga nahimong santos, mo ni sila ang nagdala sa pagtulunan dinis tibok kalibutan. Mali sila, kung wala pa ni sila, ambot ka, mga pagano gyapunta nagpabilin mga igsoon. Gani, napagigyapoy nagpabilin na ito nga pagkapagano. Kay kung magduwa ta sa simenteryo, magdalatag mga halad gabiko, uban pa, pan, syupaw, kung unsay nagustuhan sa atong mga mans kinabuhi nga gusto lagan kaniyad ko, ila ganing ihala na simenteryo. Kung ang imong lulo kusugkay mo inom og beer, nya ang imong lulo mo inamatyan kay tungod sa sige niyang inom na daot ang iyang kidney ug namatay kini tungod sa beer. Ini kamatay po sa imong lulo, magdala po kag beer ngadto sa simenteryo. Kung imong tanawon, imong gibalikan pagpatay ang imong lulo. Ha? Imong mangyalaran og beer. Kinsa may mo inom na dadto? Imo magyalaran og biko. Kinsa may mukaw na ng biko, ang up-up diha nga magsuroy-suroy. Mao na mga igsoon, dili man na supak, pero gitudlo sa tong simbahan nga kana nga mga practice gikan na sa mga pagano pa kaniadto. Mao nga gatudlo ang atong simbahan nga kung moadto tag simenteryo,
muhalag tagbulak, mudagkot ta sa ilang mga lubong. Timaan ka na, nga nagpabilin pa nga tunggog maalang kanila, taliwala nga sila, wala na nining kalibutan na. Muna'y tinuod, o ang pinaka-importante nga buhaton niya sa pag-ana ng sementeryo, mapag-ampo sa ilang mga kalag, harang mabadbaran sila diya sa kahintang sa kasakit nga naa sa purgatorio. Kay kanang kahintang ang makatabang kanila ang atong mga pag-ampo nga mga buhi dinis kalibutan. Muna importante, human sa itong pagbisita, magpamisa kita sa atong mga mahal sa kinabuhi aron mabagbaran matabangan gyapon sila pinagi sa Santos nga misa. Kaya ang Santos nga misa mao kanang pinakataas nga pag-ampo diya pagpadungog sa atong Ginoo. Mao na ay namugdaldalan ng halad-halad mga igsoon. Walay kapuslanan kay kauno na sa uk-uk diha. Mao na nga diha sa tong pagsaulog nga matod pa nila dili na kinanglanon ila po na nga pagtulunan, pero subayin nila to ang tinuod nga pagtulunan gisugod kita paghandom sa atong mga mihals kinabuhi nga nangamatay na mga igsoon. Naman ko na sa Sirach City versikulo 33, gingon din na pangyatagon kanunay sa mga buhi o gayoy kalinti ang pag-ampo sa mga minatay. Naaman lagi sa Biblia, pero ang katingala kay dili man iwali sa atong mga pinangga igsoon, kay matod pa nila katawan kuno sila ni Kristo, iya kuno sila sa Dios, pero nganong dili ka na nila iwali? Di ata magduda mga igsoon. Mao na mga igsoon ko nga magbantay kita sa atong pagka Kristiyanos. Kay dunay mga tao nga gusto nga muluad sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Di nila ko taman mga igsoon kanatong tanan mayong hapon o Alleluia, Alleluia, Amen. At ang iugma sa isay ang kamaturan, programa ni Father William Ritiques, usas mga bagitang tigpanalipod sa mga pagtulungan ng doktrina sa simbahang katoliko, si Marian Zaldi Ocon, Sir de Cagayan de Oro, o gibantog ng Marian Cruseda sa mga topiko, All Saints Day o All Souls Day. Matubag ang naghiwaos ninyo mga pangutana, nganong muhapit pa man ang atong mga pag-ampo sa atong mga pangayon diha sa mga santos. Di ba de pwede mo diretso kang Jesus? Di man mga igsoon, bisan ang misyon ni Jesus, pagluwas sa atong pagkamakasasala, wala siya mo diretso kanato. Apan miagi pa siya pagpagkatao sa sinapupunan ni mahal na Birhen Maria. Di man dugang pa ang pagpamisa sa mga kalag sa atong mga mahal sa kinabuhi, giakusahang panapit. Apan kini naisubay sa mga balasahon sa Biblia, mabasa sa 2 Makapeo 12, tudling 43, gantos 46. O daghan pa mga pangutana, labi na sa atong mga igsoong anti-katoliko, ang pagkatabagon sa atong bisita, Brother Saldi Ocon, usas gibantog na Catholic Faith Defender sa Cagayan de Oro. Subli, alas 2 ugma, adlang Domingo, Nobyembre 2, atangi si Marian Zaldi Ocon sa programang Hisayri ang kamaturan Dinis 91.9 FM Marian Radio sa Catholic Media Network. Okay, mayong hapon na igsoon. No? So, mao ko tayong paambit sa atong igsoon. Okay na yung igsoon, adol na po itong idugan. Dili ba supat man ang pagsilibral o Halloween nga iya man na sa pagano
yaman as demonyo. Pangutana, tinuod ba dahil ang Halloween nga Halloween pagano nga tradisyon. So mga igsoon, karang panahon o henerasyon, duha ka klase ang Halloween. Pero ang Halloween nga iya sa mga Kristiyano, no? Wala pa protestante ato na may nagsaulog sa gitawag Halloween. Mao ka na itong dapat pagatunan kay dagan kaayo ang mga dili katoliko nga supak sa Halloween pero wala magtuon kung unsa ang Halloween. Dagan kay kita makita niya sa Facebook nga ang Halloween kuno iya sa demonyo. Siguro kung nagtuon sila ato na Halloween nga iya sa dili Kristiyano o gano'n na po Halloween nga iya sa mga Kristiyano sa wala pa miboto ang mga protestante aduna na mga Kristiyano nga nagsaulog og Halloween. Unsa man ang kalainan sa pagsaulog og Halloween sa Kristiyano o sa dili Kristiyano? Mga isang isip hamubo nga pagpasabot sa kasaulugan nga gitawag og Halloween. Ang Halloween nga gisaulog sa simbahang Katoliko na pagkasaulogon kana sa matag adlaw sa katapusang adlaw sa October 31 sa gabi. Gabi kana sa ulogon. Gitawag ka Hallow Evening. Mao ka ng Halloween. Unsa man ang Hallow Evening? Ang Hallow, mao ka ng Old English sa Holy. Mao ka ng Old English sa Holy. Unsa pamatuon nga na? Lantaw na to ang King James Version diha sa Mateo Kapitulo 6 versikulo 9, Mateo Kapitulo 6 versikulo 9 nga gitudluan ni Kristo ang iyang mga disipulo sa pagampo. Miingon si Kristo, Our Father, which art in heaven, hallowed thy name. So ang hallow is the Old English of holy. Holy evening kung sa ato panginirasyon karon. Balaan nga gabi. Mao ka lang simbahang Katoliko, ang Halloween sa simbahang Katoliko gisaulog ka na sa matag Oktubre 31 sa gabi. Mao nang Holy Evening. Sa Old English kay daan man kini nga kasaulugan kaniya to. Wala pa'y protestante aduna na nagsaulog sa gitawag Halloween sa mga Kristiyano. Mao kini mga igsoon nga Hallow Evening. Ano gitawag ang Hallow Evening? Paghandom sa mga martir o labi na kang Birhen Maria sa mga santos. Gisaulog kini pinaagi ni sa santos na misa kaniadto. The breaking of bread. Mga nagtawag ka Hallow Evening. O giisa ang duha ka word gitawag ka Halloween or Halloween. Mga nang Halloween sa Kristiyano, hindi ka ng pagsuot og mas sa mga demonyo papatay. Jesus. Dili ka sa ulukan sa mga Katoliko ang Halloween nga magsuot og mas sa mga patay nga dunay dugo, dunay kalabura, dili ka na sa Katoliko. Nagagikan ka na sa tinuod sa mga pagano sa Latin America. Tungod kay diya nga panahon usab gisaulog pag nila ang ilang kasaulugan diin ang pag-abri kuno sa pertahan, sa portal sa mga daotang espiritu nganhi sa atong kalibutan. Mo ka ng pagtuo, mo ka ng Halloween nga gisaulog nga magsuot og mga mahadlok, mga patay,
mga kalag, mga kalabira o sa pang na dunay dugo nga mga maskara, dili ka na sa Katoliko nga kasarugan. Tungod yan, pag sa ulit sa simbahan Katoliko sa Halloween, diha sa Santos Kinisa, ang paghandom sa mga Santos o kang Birhen Maria. Mao ka ng Halloween sa mga Kristiyano. Pero ang Halloween nga dili iya sa Kristiyano, kanang pagsuot og mask. Og niyon ang founder o ang head sa mga satanic church sa tibuok kalibutan, niyon siya, namulong siya ganyan. Ang pagsuot o mga horror mask, mga sungay nga higban, o bisan unsa nga mga mask nga kahadlukan, it is a simple invitation of Satan to our lives. Usa ka pinakasimple nga imbitasyon para kang Satanas ngadto sa atong kinabuhi ang pagsuot og mga maskara nga mga kahadlukan o mga patay o mga sungayan. Mo ka ng pangulong sa usa ka founder sa Satanic Church sa tibuok kalibutan. Mo ka na mga igsoon, ang mga Katoliko gipahibalo ko kamo nga ang Halloween natong Katoliko dili ang pagsuot o mga maskara nga mga mahadlok o mga sungayan o mga kalabira. Dili ka na atong kasaulogan mga igsoong Katoliko. Kung ito ang Halloween, kanatong mga Katoliko, pwede ka magsuot og mask, pero sa mga santos. Tungod pag-celebrate kami sa atong mga kasantusan, sa mga martir na nag-ura sa ilang kinabuhi o dugo para barugan ang pagtuong Katoliko. Muna siya magsuot ng Halloween, Hallow Evening. Kung tinuod ba kini Halloween nga pag-iya sa pagano, adun na iya sa pagano, adun na pag-iya sa Kristiyano. So kung ang iya sa pagano, dito ka mag-celebrate, imuha ng choice. Pero kung ikaw sa ka-Kristiyano, dito ka sa Kristiyanong kasulugan, diin ka na sa ulog sa Santos ni Misa. Mga mga igsoon kanya ni Kristo, na dagdag kay ko mga basa o mga dungo o nakita nga video na sa Facebook may tungod sa Halloween. Buot kung gusto kong mutubag, gusto kong mag-react, pero dini, diyatagan na ako reaksyon ng katinawan ang may tungod sa Halloween. Mga igsoon kung dili Katoliko, ayaw sa og supaka o sa kabutang, ayaw sa supaka o sa kabutang, wala ninyo matoni. Kay mabadlungan ka mo ni St. Jude, diya siyang sulat. Jude chapter 1 verse 10. Jude chapter 1 verse 10. Mapadlungan ng mga igsoon kung dili Katoliko, unsay gingon diha? Ani ang gingon ni St. Jude? Apan ka ng mga tao nagtamay sa mga butang nga wala nila mahisabti, sama sila sa mga mananap nga walay huna-huna. Wala sila laing ginasunod kundi ang ilang naandan nga mga ginabati nga maoy makalaglag kanila. Busa pagtuon, haya ka magsupak-supak. Paminaw, haya ka magsupak-supak. Pangutana, haya ka magsupak-supak. Kaya kami mga Catholic Faith Defender diri sa Cagayan de Oro, andam makikadialogo sa friendly dialogue lang. Bisan diya lang, sharing lang. Ug andam po kami magpatinaw sa mapagtuong Katoliko. Purely doctrinal discussion. Walay personal na tira. Walay pagpandao, kundi purely doctrinal discussion lang, mga igsoon. So, karon mga igsoon, atong tawagan na kang igsoon, maadtikon na Catholic Faith Defender sa Cagayan de Oro, sukad sa iyang pag-apil sa simbang sa Catholic Faith Defender,
walay puas ang iyang kaapikon, o walay pagkapayang ang iyong pagkainit sa amawang pagserbisyo. At tutawagan si Bro Anadon. Bro, okay, may hapon ka na itong tanan mga kaigsunan diri sa Bulwa. Ang atong tema karon mga kaigsunan, kabahin kini sa bunyag. Kaya itong mga kaigsunan nga dili mga Katoliko, dako kay sila supak nga bunyagan ang bata. Kaya matong panila, adun sila mabasa diya sa dalaang kasulatan. Unya kutluon din nila ang Marcos 16:15 ngadto sa 16. Si Jesus niyon isangya kini maayong balita ang muto ug magpabunyag maluwas. Ukutlo na pamila ang Marcos 10:14 kay ang gingharian sa Dios ila sa maning mga bata busa dili na kinahanglan nga bunyagan ang bata. Ug mukutlo din sila diya sa basahan sa Buhat 2:38 ang tagsa-tagsa kinahanglan magdumuso o magpabunyag. Busa dili na angay bunyagan ang bata tungod kay dili pa makahinulson. Busa walay labot sa bunyag. Ang last na nilang kutloon mga kaigsunan diya sa basahon ni San Mateo 3:13 ngadto sa 16 si Jesus dako na gibunyagan. Busa dako ra gyud ang angay bunyagan. Igsoon sa dili pa nako tubagon ang ilang mga pangatake sa atong mga kaigsunan nga dili mga Katoliko. Tuguti ko akong isaysay nganong bunyagan ang bata. Ang Santa Iglesia nagtudlo nga ang sakramento sa bunyag mao ang una sa mga sakramento nga atong nadawat. Busa mao kini ang ganghaan ngadto sa atong espiritual ng kinabuhi. Ang bunyag mapapas sa atong mga sala o mapasaylo sa mga salang buhat nun o muragtang sa kastigo temporal. Busa ang nabunyagan usa na kabagong binuhat o wala na nahibilin diya kaniya nga kaligutan sa Dios. Pinaagi ning maong sakramento madawat nato ang kinabuhi sa Dios grasya nga makasantos ug mahimo sa kitang ngadto kang ni Kristo ug mahimo kitang sakop sa lawas nga mistiko ni Kristo nga mao ang Iglesia Katolika. Ang bunyag usa sa mga pito ka mga sakramento nga si Kristo mao ang nagtukod niini nga wala sa uban sikta nga tinukod lamang ug tao. Pinaagi ni bunyag nakaambit kita sa tulo ka bertod mao kini ang pagka-pari, pagka-propeta o pagkahari. Nganong na may pagkahari nga atong nadawat sa bunyag tungod kita mainampuon. Nganong na may pagka-propeta tungod kay musangya kita sa uban. Nganong na may pagkahari tungod kay sama kita ni Kristo mualagad sa uban. Matod pa ni San Agustin nga ang salang panunundon mitapot sa kalag sa bata hawa sa iyong kasayuran. Busa mahimo sa kining kuwaon pinaagi sa bunyag hawa sa iyang kasayuran. Nga naman bunyagan ang bata. Unang rason, tungod kay kini sugo sumala sa atong Ginoong Kristo. Kaya sa basahan ni San Mateo 28 tudling 19, busa panlakaw kamo sa tanang katawan sa tibuok kalibutan. Og himuha sila nga ako mga tinunan og bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Bunyagi sila. Kinsa maning sila mga kaigsunan. Tubag, tanang tao, wala nabasa nga dagong tao lang ang bunyagan. Sa pag-ingon nga ang tanang tao o tanang katawhan, kiniusa ka general term sa pag-ingon. General term pasabot nga kinatibukan o general. Karon ang dakong pangutana, ang bata tao ba usab? Kaya nga itong igsoon nga nasa laing sikta o pundok, muingon man sila nga ang bata daw kuno dili tao. Bantog ra kay sa ilang mga kaigsunan ang abortion mga kaigsunan
talamak kaayo. Kay para sa ila, ang bata dili tao. Pero kung atong basahon ang Biblia sa atong igsoon nga dili mga Katoliko, ang ilang Biblia o libro dili gani mulaban sa ilang mga kaigsunan. Kaya sa basahon ni San Juan 16:21, ang usa ka babae kung mga anak may kasubo kay miabot ang iyang takna apan kung mga makaanak na dili na mahinumdum sa kagulanan tungod kay sa kalipay nga natao ang usa katao sa kalibutan. So klaro kay mga kaigsunan nga ang bata day tao sabday. Kay klaro man ang basahon sa libro sa ato mga kaigsunan nga dili mga Katoliko nga dili ganing mulaban sa ila. Sa San Juan 16:21 nag-ingon sa Panginoon, ang usa ka babae kung mag-anak may kasubo kay miabot ang iyang takna apan kung makaanak dili na mahinumdum sa kaguludanan sa kalipay nga natao ang usa katao sa kalibutan. So klaro kay mga kaigsunan, ang bata mga kaigsun tao usab mga kaigsunan. Klaro kayo ang gibasa nako diya sa ilang libro mga kaigsunan. So kinahanglan apil bunyagan jud ang bata mga kaigsunan. Diya sa 1 Timoteo 2:4, buot sa Dios nga manawas ang tanang tao ug mahibalo sa kamatuoran. Unsa man ning kamatuoran mga kaigsunan? Mao kaning bunyag mga kaigsun, angay ni nato mahibal-an. Diya sa Mateo 18:14, si Jesus mayon, ang inyong amahan nga tuwa sa langit dili buot nga may mawala bisag usa niining mga gagmayng bata. So dili gusto sa atong amahan nga tuwa sa langit mga kaigsunan nga nay mawala sa gagmayng bata. Pero ngano kaning ato mga kaigsunan nga dili mga Katoliko, dili man ila iapil og bunyag ang bata mga kaigsunan. Nagpaila lang sila nga kaliwat sila sa bitin. Nganong bunyagan man ang bata mga kaigsunan? Tungod kay ang gagmayng bata dito pa sa sunod sa tiyan sa ilang kiinahan nakaambit na sa sala sa atong ginikanan. Salmo 51:5, ako gipanamkon sa sala ug makasasala na ako dito pa ako sa tiyan sa akong inahan. So nagpasabot nga ang bata nakaambit sa salang pananundon. Ang kasulatan naghisgot niya sa basahon sa Pinadayag 21:27, walay makasunod sa gingharian sa langit kung adunay buling umansa sa sala. So klaro kay mga kaigsunan nga ang bata adunay sala. So kinahanglan gyud nato bunyagan mga kaigsunan. So ato kanang mapamatud-an mga kaigsunan nga ang bata adunay sala. Diya sa Roma 5:12, miabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo ug ang sala nagdarag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawan kay nakasala man ang tanang tao. Therefore mga kaigsunan, ang bata namatay man adunay gyud say sala. Kinahanglan apil siya sa bunyag kay wala man ta masayod asa kutob mulawig ang kinabuhi sa bata. Walay makasunod sa gingharian sa langit kung adunay buling umansa sa sala. Ang atong mga kaigsunan nga dili mga Katoliko, dili sila makadawat sa kamatuoran nga ang bata adunay sala. Busa mukutlo sila teksto diya sa Biblia aron ilang ipanglinga sa atong mga kaigsunan nga walay hibang agaan sa Biblia. Gamito nila ang buhat 2:38. Ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan maghimulson aron magpabunyag. Igsoon ang teksto nga ilang gikutlo mga kaigsunan, ila kaning giputol ug ilang gichap-chap. Pero kung atong basahon o i-translate nato sa English version mga kaigsunan, kay katong ilang gibasa buhat 2:38 naman, wala nila apila ang 39. Kay kung ilang apilon ang 39, mahimos lang Katoliko mga kaigsunan. Diya sa buhat
38, 39, English version mga kaigsunan. Repent and be baptized, and this promise is not only unto you, unto your children. Karon ang dakong pangutana mga kaigsunan. Unsa man ang children? Di ba? Plural man sa child nga nagpasabot small girl and small boy. So klaro kay mga kaigsunan nga apid sa bunyag ang bata. Pero kanilang utok sa atong mga kaigsunan nga dili mga Katoliko tulibagbag mga kaigsunan. Karon mga kaigsunan sa pag-ingon nila diya sa basahon ni San Mateo 3:13 ngadto sa 16 si Jesus dako na gibunyagan. Igsoon gibunyagan si Jesus dili tungod kay aduna si sala kun dili aron pagtuman sa sugo sa Dios nga iyang amahan ug mao kini ang pagsugod sa iyang ministeryo. Klaro kay na mga kaigsunan si Jesus gibunyagan dili tungod kay naa say sala kun dili mao kini pagsugod sa iyang ministeryo ug sugo po ni sa iyang amahan mga kaigsunan. Sa dili ko ba natupuson ang akong tema mga kaigsunan diya sa Juan 8:39 mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Veritas liberabit vos. Daghang salamat ug may hapon kaninyong tanan. Okay mga kaigsunan, kung kinsa katong gusto mo mutana kabahin sa akong tema, dugo lang kamo diri para matubag. So, adunay pangatana nga nadung ka na to dito speakas. Ngano kuno ang Katolik kanyani kaganina, gitubag na to ngano ang Katoliko musduo man sa sementeryo sa mga lugnanan. Natubag na ganina. Ang sila ang follow-up question diyan niya. Ngano ang Katoliko muduo man sa sementeryo, di man mo gawas kung di makalakang og aso. Unsa man karon? Ang tubagan niya, dili kabahin sa pagtuong Katoliko ang